ako si Mrs. Estelita Bisbal Arbon, deboto sa mahal nga patrona sa Maasin, ang Nuestra Señora de la Asuncion. Magarepresentar sa tanang deboto sa mga magtotoo sa atong diocese. Kami nagahalan ining bulawan nga corona, isip timaan sa among dakong gugma, pasalamat ug pagdaig sa atong mahal nga inahan. Isip obispo o gamahan sa Diocese of Maasin, kinasingkasing kong gidawat kining corona canonica. Nang hinaot ako nga kini makapalig-on sa atong makanunayon nga debosyon sa atong mahal nga inahan. Hinaot nga atong ipadayon ang atong pagpaningkamot nga mapuy-an ang iyang mga hiyas nga maoy mutabang kanato padulong sa gingharian sa langit. Angay kitang magpasalamat sa atong hinigugmang Santo Papa Francisco sa paghatag niining dakong kadungganan sa nga nag-ug naglaom siya nga kining koronasyon makapalig-on sa pagpalambo sa atong pagtuo. Busa, akong gideklarar ang musunod nga pito kaadlaw isip atong espirituhanong pagpangandam nining umaabot nga talagsaong panghitabo sa atong dioceses nga mao ang koronasyon kanonika sa atong mahal nga patrona. Inyuntang igahin kining mga adlaw pinagi sa pagsimba, pagampo, o paghimog mga buhat sa kaluoy. Ato usab iapil sa ato mga pag-ampo ang padayon nga pagbalaan sa kinabuhi sa tanang kaparian sa atong dioceses sa pagsaulog sa adlaw sa kaparian o clergy day ni Anang Adlaw. Atong ipadayag ang atong pag-uyon o pagpasalamat sa Dios pinaagi sa masipang pakpak. Salve. Thank you.
nobis sancta Dei genitrix. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum fili tui habitaculum efficimere retur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione litamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iumdem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum.